mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong iskutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dini nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato nga sabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. Mga igalan, kumusta? Umayang adlaw no sab kanatong tanan. Once again, resab kita ni atong matag simana nga tulumanon. Ang atong kapihan sa PIA din hilabang sa atong paboritong istasyon sa DYTR. Unya mga igala, atong ipaibaw diri nga live kita karon sa YouTube channel sa PIA Bohol. Unya na short while makitaan sab kita sa Facebook no sa PIA Bohol. Unya sangan sa Philippine Information Agency gikan sa atong Central Office, si Director General Joe Torres, si DDG Ares, DDG Cat, and all the deputy directors sa PIA. Unya ang atong mga regional offices, si Regional Director Fayette, si ARD Rachel, ug sa mga provincial offices diri sa Central Visayas, si Ma'am Jenny sa Negros, si Ma'am Rizali sa Siquijor. Unya, once again, mga igala, kini si Ray Antonicio sa PIA Bohol, kauban ni Jose Rinotista ug ni Eldri Bungosya, kauban na sa atong JO nga si Sir Rolly Uy, maghatag kaninyo sa mga kabag-uhan, mga katikaran. Gusto ninyong masayran, o gusto po nato nga masayran sa mga katawhan, kay botang nga, kung doon na tayo nahuptang kasayuran, kita magamhan alang sa maayong mga desisyon. So karong hapuna mga igala or karong adlaw atong ipaila-ila ninyo ang atong mga tinugyanan gikan sa Philippine Coast Guard Eastern Bohol kay kani sila dili ni kayo makita na to. Gabase ni sila to dito sa Hagna. Actually ang ilang kuan ang coverage gikan sa Garcia Hernandez ngadto sa Talibon no. Tama sa. So kani sila uban nato karon ya inaot ka makitaan sa kita sa atong mga kaigsunan nga taga didto aron makaila-ila sila makita nila ni mga naunga ilang hatagan og butong nga didto no? Kaya actually ang atong mga higala sa Philippine Coast Guard mga higala ang ilang dako gayong trabaho ang pag-secure sa atong kabaybayunan unya pagsiguro nga dunay mapatuman nato ang maritime safety. Unya patuman ang mga balaod sa environment, apil man silang trabaho o safety sa kadagatan. Mag-ulang yun nga naghimo o recreational safety diri sa Bohol, no? Ilang gihimo ang mga kalihukan nga maggahom sa atong mga resort owners sa pagsiguro nga kung naa sila gi-operate nga mga hotel, nga dunay mga swimming pool, naagi mga tao nga angayan nga magbantay sa mga tao nga nangaligo kay magkinaunsa kining naaman as balaod so mo ni atong ipapadagan sad. So karong mga panahon na mga igala atong ikauban sila ni atong sayran ang ilang mga programa unsay mga kining mga kabaguhan nga ilang gipatuman, okay? So kauban na to karon mga igala una of course unahon na to ang ilang commander sa Eastern Bohol, no? Si Ensign Mac Gringo Recevido. Sir, magandang araw po at welcome sa Kapihan sa PIA. Tagalog tani ba? Mayang hapon sa inyo. Dati og binisaya mo og Tagalogan na to. So mayang hapon sir. Welcome sa Kapihan. Uban nga mga higala ang atong Deputy Commander SAD. Si Ensign Lisura basahon na. Shahid Abdan. Shahid Ahmad Abdan. Yes, sir. Sir, good afternoon. May adlaw ug welcome sa Kapihan. Yes, sir. Thank you, sir. Okay. Unya mga igala atong amigo kauban jud ni sa una kay dito po ni speakers. Si Chief Petty Officer Elmer Esteves. Sir, may hapon. Welcome sa Kapihan sa PIA. Sir, thank you guys, sir.
Okay. Gusto ko ani mga higala tungod kay gusto na to nga ipahibaw nga dunay nahitabo diri sa Bohol ato niaging mga buwan rescue to nga gipahiluna na to dito sa Ilawom Slangob no. Kani mugong Bohol tungod kay nga atong yuta diri sa Bohol kining limestone ba. So kaning napugon nga yuta og mabasa ni siya tubig kasagaran ang tubig munaog mo ng tubig, musurop man ginay, nagsurop sa tubig, kining inapog, dili na kayo mapugday. So, mahimo siyang buho, niya ka buho na naitubig sa ilawom, kasagaran. So, mao na nga, og diri kas Bohol, magsige ka kaut diri, dako kay posibilidad nga naitubig sa ilawom, na mga langob-langob sa ilawom nga magian, no? Nga kay kani atong mga tao kay ganahan man gyud tang magsige og suroy-suroy. So dihay nahitabo nga mga batanon nga ng sud og langob nga naitubig nga di na sila kagawa so ilang gigamit karon. Now aning senaryo gusto na tong mahibawan sa gikan sa atong mga tinugyanan sa Coast Guard Eastern Bohol kining pagpangandam sa unsay posibleng mahitabo like pag-equip sa atong mga tao kay kibaw nga tanang lungsod labi na gyud kay 11 ka lungsod no if I'm not mistaken. Yes, sir. 11 ka lungsod ni mga higalad sa Bohol sa ilang distrito nga naa nagtikang gyud na naglunoy sa dagat kay mga coastal mga towns pa ni sila. So dako kay posibilidad nga anytime na mga insidente nga mahitabo labi na gyud aning insidente sa dagat yan dako pagid kay tsansa nga nay dako kay posibilidad sila ba tungod nga angay sila mangandam tungod kay na sila pantalan sa Garcia Hernandez kadako yun kay barko nasa hagna nga barkong di pasayroan nasa ubay nga di pasayroan ay mga gagmay-gagmayng bangka sa mga pitogo ug mga gagmay-gagmayng isla unya na pagay pantalan sa Talibon no so kaning mo angay nilang pangandaman doon na ba'y gihimo na to nga pagbansay aning ingon ani sir aron pagsiguro nga ang tanang mga tao labi na gyud sa panahon nga mag-rescue na ang tanan nga assets man gyud unta ato gamito no tanang tao og mahimo atong palihokon aron magtabang tungod kay every time na rescue nga himuon dili ni responsibilidad sa Coast Guard lamang apil pod sa uban no doon na batay gihimo nga mga simulation activities alang aning pagsiguro nga doon na tay igong-igong nga response kay ikahatag kung doon na maritime incident nga mahitabo. Salamat sa pag-open up yan, sir. Sa katunayan, sir, last 28 July 2024, nagsagawa tayo ng simulation exercise sa pangunguna ng MDRMO Kandihay. At ang mayor doon ay si Mayor Tamar Olaybar. Bale, nag-letter siya sa mga concerned, sa mga karatig municipalities na mag-conduct o magsagawa ng tinatawagang simulation exercise regarding maritime incidents. Okay. Para kung sa kasalukuyan Simbako magkaroon nga ng di inaasang insidente is na-develop na agad yung cooperation and collaboration para masolusyonan kung ano man ang maaaring mangyaring sakuna. Okay. Yung nakaraan nga sir is yun nga bali ang senaryo is nagkaroon ng paglubog ng isang barko na may 8 crew kasama na yung kapitan at napabalitang missing lahat ng 8. Then yun nga nagkaroon ng pagsasagawa ng rescue mission sir. Nagamit natin yung mga asset mula 4 na municipalities from Anda, Kandihay, Mabini, and Gundulman. Kung nilang kakamali, kasama rin yung Alicia, sir. Alicia, bali 5 pala sila. Then, nandun din ang ating Bureau of Fire, PNP, and sa lahat ng ating MDRMO units from concerned municipalities, sir. Then, pamalas naman dun yung unity sir na yung willingness na makatulong sir na kung ano yung meron sila na maitabang sir is naisagawa naman ng maayos bale ako rin pala sir naging sir incident commander dahil ako yung station commander sir sa
Coast Guard Station Istanbul. Ako yung talaga na incident commander. Then, yun nga sir, during sir, bale, kahit simulation siya, ginawa namin siya na parang totoo sir. Kasi kahit So, ako sir, dili ni tabletop ra. hindi, dili tayo. Dili. Parang, Kuan yun. parang as if na meron Ano talaga. yun, oh. Sir, na-carried away din ako sir kasi ako rin nag-identify, kunyari may dumarating na o ano yan, saan galing yan? Ilan yan dumating na na rescue? Yan, anong Tama, pangalan tama. yan? O anong asset yung umalis? Oh. O, anong asset yung available? Correct. Itawag kung ano pa yung kailangan, itawag na may paparating na nga dyan, rescue boat dyan. Yan yung mga Mayo na siya at least practice na. Yeah, tama. Oo. Kay kasagaran magod ang mahitabo yun na to, dili na to planuhon isig paningkamot ta. Unya ang mahitabo hinon is di na ta kay bawo nga naa na laing effort nga gihimo dito. Mag-abot ta mo bitan na rason nga ug mga kaning atong mga armed forces, mga armadong kusog mo ay mag-operate. Kinahanglan sila saktong coordination nga mag-crossfire man na puro man na yung mga pusil ni. Mudong ang pulis, mudong po ng army, mudong po itong atong mga rangers. So, oy siguro sila na magiunay dito. So, masiguro ta, doon na tayo incident commander, no? Diya kanisiya. Ang iyang trabaho is pag-check-in sa tanan ng mga kinsay mutabang na niya na diha. Kaya aron pagsiguro nga, sige, kamo, adto mo ditong dapitar, dito magbangga dire, no? So, doon na ingon ana nga mahitabo ang atong gitanaw ani is atong siguroon nga atong mga katawhan sad nga interesado nga mohimo og ingon ani nga rescue kinahanglan gyud nga mo check in ka sa incident commander kay dili ka pwede mga musod dito. In fact, in cases like this nay mga team nga ilang ibutang nga mag-cordon ra gyud og magsiguro nga walay laing tawo nga makasud dito kay basig madisgrasya pa Hinoo, no? So naay somebody nga imong ka-reportan. Ang ngayon po ni nga mahimpod sa ubang mga lungsod like atong pasalamatan ng kandihay sa kuan sila kining forward looking ba katanaw sila. In fact, dili kay kandihay ra mahinaot ta nga diri sa pikas nga side like kaning Talibon or Ubay nga side maghimo sad sila tungod kay mas dakong posibilidad nga dito dapit kay ang atong mga bangka dito ra ba dili kayo nay kuan ba kini dapat mga wooden boats nga gabiyaheng inter-island so dako kay posibilidad. But then if for instance nakahimo na ka sa usa nay masayon-sayon na ni og nanatay lain nga himuan so dako na kayo og pasalamat nato nga gahimuan ni ang ato bang Eastern Station dun na ba po'y Special Operations Group. Meron din sir. Apil din sir. Yes, sir. So, Yes, sir. Naka-base lang siya ngayon sa Pitogo, sir. Kasi andun okay. yung isang building din namin, Ang sir. pinakadakong na building na to. maka-accommodate sila. Okay. Pero during nung sir, yung nasabi natin na simulation exercises, appeal din sila, sir. Appeal. Nagkaroon din sila na, kumbaga, sumama rin sila sa, lumahok din sila sa simulation exercises. Kasi mahalaga yung presensya nila. Kasi yun talaga yung nila, mandate Yun yung nila. trabaho. To rescue talaga, sir. Yes, sir. Okay. So, Yes, sir. mo ni nagatanaw ta ni tugod kay every time na mga mahitabong ang ni kinahanglan nga ang tanan nga available resources yes, sir. nimo na agyod mapakita sad nato kay namay uban nga mo check-in nga sir naami kanang boat asset pero to dito gibangan pagay na mahunasan di na maharsa. Yes, sir. Dili na pwede ganaon kinahanglan nga at all times ready man jud ta. So naagay kuan na magandam ta so usaray gusto na mo nga ipaabot ng mensahe ani ang inyong Coast Guard wala sila magtugtog ra diha na gipangandaman kanunay unya dili kay kanang marine incident ra ang ilang pangandaman naapay daghan nga mga insidente pananglitan dili kay kanara naay mga training nga ilang gipanghimo Yes, sir. pananglitan kaning safety kaning solas no kinsay kung sa may kaning wasar unsa may himuon sa mga lungsod if for instance interesado sila nga mukuha sa training ani sir unsaon man nila Yes, sir. Bale, ina-encourage din namin yan, sir. Pero sa kasalukuyan kasi, sir, ongoing pa yung, sir, yung program of instruction, sir, regarding dun sa, okay bale, tinitingnan pa yung mga pwedeng baguhin para mas mapabuti yung pag-conduct, sir. okay As of now, sir.
As of now, sir, sa tropa pa lang, sir, sa mismo so internal muna. organic muna ng Coast Guard, sir, ina-apply, sir. Yes, kaya nakita sa dato ni mga higala nga naay mga punto aning mga training sa wasar no nga murag di na kayo applicable ba. Unya naapoy tighatag yun og training like for example aning mga Coast Guard na ang Red Cross murag tighatag na sila. Unya day disaster na to kaning PDRM tighatag sa na sila. So mas paayo og makita na nya ma-review ang kurso kaya makibawtag unsa ngayon nga i-develop pa kay botang nga sometimes kining dili na kay applicable ng ubang mga kuan ba like for example kining naidaghan na tao karon nga mas makamaon na og scientific swimming kaysa kanatong binaki no. Kaya although naman jud mulahutay po nato ana pero for the effort nga imong gigamit aron moabot kag layo nga maglangoy unya imo ra gisayang-sayang og sige sikat-sikat ahurot imong energy ana. So naay mga pamaagi so mao na mga higala at karong panahon na internal pa sila kasi sila train sa ilang kaugalingon sa aron masiguro nila nga ang atong pool of trainers diri gikan sa Coast Guard kay bawagin sila sa unsay ilang gibuhat. Okay? Other than that, kay bota nga safety aning mga coastal areas ang atong gitanaw. In fact, kumusta ang dagan sa katong SSEN na to? Ay, sir. Safety and security? Yes, sir. Ongoing yan, sir. Lagi naman nagpaparehistro yung ating mga official pork, sir. Dahil yan yung talagang ating kumbaga sa kalsada yan yung natin plate number. Oh, plate number. Parang kung sa dagat ang LTO is yung Coast Guard. Dapat may SSCN ka, sir, para recognize ka. Ang talagang main yan, sir, is para ma-identify kung saan yung location. Kagaya yan, sir, pag may mga nawawala, at least kung merong SSCN number, alam mo agad kung saan nanggaling yung bangka na yun. Kahit hindi mo pa nakita yung tao, kahit yung bangka lang, sa ano to, parting bull to, tapos may mga man yan, sir, may mga code. Pag may nakalagay na E, tapos Bohol, Eastern Bohol, balay pili ka lang sa 11 kabuk na municipalities. At least ma-eliminate mo na yung ibang konti na lang pupukusan mo kung saan mo siya ma-identify kung saan siya nakapagbilang. Ito nang gisulti ang mga higala tungod kay nakabantay mo bago lang gyud nga naay nagpahibaw na to nga gikan sa anda dunay mananagat nga nailaw didto niya kay bawat atong mga panahon na bagyo baya no sa kusog sa bagyo naay ang sakayan na jud intay hindagsa niya nakita nila ang sakayan tungod kay naay trace to na may SSCN. Wa dan dito unfortunately ang katong sakay sa bangka ano. Unya pila ka days nang atong gipangita mura og wala gyud ta makit-i pa. So di man pud mahimo hugto na to gyud ang atong oras tanan nga maghimo ana. So ingon ani mga higala dunay importante sad kaayo nga nahitabo ani nga nanginahanglan ta nga ma-identify gyud ang mga bangka panaglitan. Diri sa Bohol kay bawtang ang Bohol usa ka isla nga dunay daghang mga turista nga nagabot unya og panaglitan dunay mga interesadong grupo kay kani mga turista baya mga kwartahan jud na sila kay magkasuroy baya kita magkasuroy ta atong merkado ra man jud in taon tama no kani sila magkasuroy sa laing mga lugar unya og naay mga taga-laing nasod nga musuri diri og panaglitan kini mo mabiktima kining murag mobayad jud dako-dako ning kwartahan. So mo na nga gisiguro sad nato nga ang hulga nga panaglitan kani mga kidnapping dili moabot diri kay makaibaw man ta nga panaglitan bangka nga gikan og laing lugar nga walay SSCN madakpan maginalayon mailhan man nato kinsan sila. So wala na SSCN na siguro na tadaan nga kana di pa kaabot diri sa Bohol nataga na to na nagpaingon diha nga wala unya siguro na nato nga kuan no unya ug panaglitan na ay mga bangka sad nga gipanggamit nga nanay mga SSCN sayo na kay identify kay ma-identify nimo na usa ka tawo na ma-identify na nimo tanan. So pagsiguro nga safety ug security unya kana pong mga illegal nga mga kalihukan kay bawta nga dunay mga bangka nga gipanggamit diri sa kuan para magsakan sa drugas kay
labi na gyud aning diri sa pikas nga side sa Bohol, no, and Western Bohol dapit ani kini mga isla dapit sa ibabaw. Naay mga pasumangil o panagat ra diha pero gadawat day kunog drugas unya inig dunggo dire di na mo mailhan kay pangka taga diri man na sila pero dito sa Lao day gaabot na sila so unfortunately mao na sunod nga pangutanan na to karon kud sa atong 11 towns nga naa sa Eastern Bohol pila ka bug ang atong assets nga pwede magamit like for example floating assets sa Coast Guard, kaya ba na to nga bantayan ng atong mga dagat diri sa eastern side sa Bohol? Binagyan ani gikan sa Talibon padung dito sa mao man ni atong areas of concern niadto kay sayod ta nga dunay mga armadong tao nga galandin nahanap ang tugpa dito sa Ubay o Mabini nga side, no? Karon doon na batay asset nga atong panguntraan nila bisag makita na lang nga naay Coast Guard nga naglutaw dito aron deterrent. At least ma-intercept Oh, lang. oh. Unsa may sitwasyon sa atong floating assets dito nakita? Yes, Sinamdan, baka may share ka. Yes, Sir Handran. Yes sir, ang ating floating asset sa Eastern Bohol ay meron tayong aluminum boat sa Hagna. Yan yung ginagamit natin. Kahit isa lang yan sir, pwede natin siyang gamitin sa ating mga municipalities sa Dughan, sa Duero, Indulman, Hagna, at Anda sir. Yes, and meron din tayong floating asset sa Ubay sir. Meron tayong floating asset sa Ubay. Ang floating CRM, Oo. CRM. Meron tayong Sa floating asset din LGU. sa Ubay. Through LGU. Oo, sir. Pero yun nga sir, problema din namin ngayon is yung kakulangan din talaga sa kung sabay-sabay ang ating mga maritime Incident. incident. Kailangan din nating itap ang ating LGU, especially di bantay dagat. Yan din talaga sir. And kung may mga support din tayong nilalapit sa ating mga LGU like the procurement of rubber boats, mas maganda din yun sir kasi mas easy yung access natin pag may mga SAR operations sir. Yeah. So mo ni mga igala at least nahibuan na to ha nga ang atong Coast Guard murag for now kasalig po ni sila sa kuan kay wala pa man ni sila asset. Tingali diha ni sila asset so nagdaghan naman ni mga bangkaa ni ilang mga kitong itong mga boats na to sa una na si ug sakay ani sa una kaning naay mga operation. Pero pag igos udet murag daghan pod ang mga kuan ato mga mga isda gani wala hurot gyud katapusan makina ano gani kuan gyud kining dako takay daghan takay og mga problema na diha napita labi na gyud aning mga panahona no so tingali basin ang mga local government units na to labi na karon kay tig-andam na sad og budget para sa sunod basin og pwede nga ang atong disaster risk reduction kining pwede na to og mabutangan diha og mga floating assets nga magamit pod sa Coast Guard like for example kanay barato ra man ni rubber boat mas barato arang-arang na siya paliton no of course naay mga katong rigid hull na to pero mas maayo ning rubber boats kay bota nga ang incident sa flooding labi na gyud aning kaning karuod kaning ipil naanay mga insidente diha nga dili na to matag-an mas maayo og doon na tayo ingon aning mabaw og draft kay aron pwede na tong ikuan sayon ra pod kaayo i-transport ba no bitbiton mabitbit ra ning duha tulo ka tawo unya kining mas maayo og kanang pananglitan ingon ana adto i-stack nimo like og LGU imbis DRM adto dito daplin man nagdagat ng Coast Guard adto din sa Coast Guard kaya aron na maka-maintain kay kasagarang LGUs wala ta kaayoy kapasidad aning pag-maintain labi na kay technical mo gani mag-maintain kag makina o kuan kanang mga speedboat so kasagaran ani gamiton ra unya ni kahuman biyaan pasagdan igo ra mo sakay in town so dili gyud maatiman ang problema ani og magsugod na kaguba na maguba na gyud na kay maguba wala man dyan na so mas maayo tingali LGU like mahimog mo pirmahay tingali og MOA nga ang Coast Guard may mag-keep ani pero every time na ay gamiton sa LGU nga
disaster, total ang Coast Guard appeal mangyapon sa team. So ana na lang like pwede ra mo nga gamiton tingali or unsay mga pamaagi nga magamit unya dunay mahimo na to because ug atong pasagdan ang atong national government although naman tay procurement in fact daghan tag barko nga Coast Guard karon nga gipalit pero ang atong priority sa nasunong kagamhanan karon ang atong external waters kaning dili tong internal waters na to nga pananglitan kaning Bohol Cebu ana ay lang gitan-aw katong kining magpatrolya sa Western Philippines, Eastern Philippines. So katong mga ocean going ang atong gipang require karon. So para sa mga LGUs tabangan lang tingali nato ni kay after all magamit mo po nato anytime. Okay. So going further simulation. So far, unsay mga programa sa Eastern Bohol nga pwede na to mapahibaw sa atong mga kaigsunan? Si Ma. Kay Mayo. Yes, Ma. Yes sir, thank you sir. Bali sa Eastern Bohol sir, ang dami nating programa since mayroon tayong tourist destination natin yung Anda. Palagi po yung ating RCI yung ating RCI yun ang pinofocus ng ating station commander para masiguro natin yung compliance ng ating mga resort owners para sa ilang kandaan yung sa safety para ma-check natin yung safety ng kanilang resort para sa kaligtasan din ng ating mga beachgoers, mga turista na mag-check-in. Yeah. Yes, sir. Tapos yung continuous pa rin yung vessel safety enforcement inspection na ginagawa natin para sa masiguro natin na ating mga barko na nagko-calls within the Eastern Bohol is safety compliant sila. Continuous yung kanilang compliance to safety set by the administrator, the Marina. So sa Coast Guard is we continuous inspection and also we have the ERI, the readiness evaluation. Ito naman readiness evaluation sir is the Coast Guard conducted to evaluate the preparedness of the officers and crew of the vessel to handle emergencies of the vessel like for example sir, Maritime man incidents. overboard, mga fire at sea, mga collision at sea. At least yung ating mga officers and crew ma-evaluate natin yung kanilang kakayahan at ma-advise natin sila kung saan sila kukulang at i-rectify nila sir. Yun ang mga baitas natin na ngayon ng mga programa. Tapos meron din tayong mga maritime law enforcement, security tulad ng meron tayong K9 sir sa Ubay. Continuous yung ating paniling doon pag mayroong mga inbound saka outbound na mga buses, ng mga pasahero sir, mga baggages. Kasi wala yatang extra pa sa Ubay sir. Kaya yun ang continuous natin na programa. Kitatanin nila mga igala, no? Kini mga Coast Guard na itong mga isuon. Kining naana sila mga iro usad na may ilang mga team nga naay mga iro usad kining gikan mga barko gikag Leyte kining namin to tay daghang gipangbantayan naay drugas na gibantayan nga katong ESF no kani sila abot na ilang trabaho ngadto sa ESF patinghatag ngano pero for the sake nga security na sa atong port murag ilan ang gihimo although extra effort na ginangilhan ninyo paitra ba kayo kay kini mga iro ba yang atong ipanggamit ani dir ba yung mga baratong iro no so ko ano kayo so ga extra effort na itong mga hikaigsunan sa Coast Guard ang ngayon pud sila nga tingali hatangan na to og jutay nga kini bang liway ka na masuko ta kayo nga itong ipahunungon ta kay na mag-inspeksyon mahadlok sila sa iro. No, kani atong mga iro, pang-train na siya mga igala para sigurong safety and security lang yun nato.
RSEA, yun sa'yo, buti pasabot ka na. Recreational Safety Enforcement Inspection, sir. Okay, recreational safety. Enforcement Inspection. Kay, nakinumdum ko kining usa sa mga dives nga nahitabo dito sa Anda, kanilaging gihatod niya diver dito, mga bangka o na pagkahuman, gibiyaan. To the point nga paggawas pas diver, nawa naman na yung bangka. So, naningkamot na siya langoy, nakusog mo ng current sa Anda, dito siya sa dito sa Limasawa siya daw magkuha in town, no? So, naiingon ani nga namang goy daghan pod mo lang gumbitan nato giingon nga kung tabangan lagi nato ning tanan na may mga ga-operate kun nga kaning mga bukot-bukot ba mga fly-by night nga ga-operate mga dives. Although kanang dive shop nga ilang gi-top maayo ka mauna sila, ang problema lang ani is kining mga sakayan ba nga gamiton nila walay mga training bitaw nga sakto unya panalitan mag-dive ka dito nighawa nimo sa sakayan unya ubiyaan kay karon sa galangoy dia ay nag-body system kay duha mo kabuok, no? Mas okay yan, sir. Pero ang problema ani is kana gyud unsay mahitabo mabiyaan nimo. So importante nga natay kaning permi nga mga inspection nga himuon. And dili kay kanara kani lagi mga pool kanang sa sa mga resorts nga kinahanglan yung tag mga lifeguards nga kuan. Dunay mga training para ani mga higala nga pagsiguro nga ang lifeguard nga itong gigamit kamaugin sa yung buhaton kaya basin igor po na manag mo langoy ito niya na kay bawo nga aning mga sitwasyon na nga naitaw nga hapit na mamatay mukapit na mo ginabi sa unsa ang kuyaw ang nag-ikanak kapit si mong liog kamong duha na maangin so lisod kayo ni kinahanglan train gyud ang muhimo ana okay kining dun na tay paghimo pag tingali mo ito final statements na lang like unsay mga plano the plans future plans sa Eastern Bohol Future plans. Meron kaming proficiency firing, sir, na ilalatag din, sir, para at least maasa natin yung kasanayan ng ating mga tropa. Hindi naman sa hiningi magkaroon ng engagement kahit paano. At least alam natin kung saan natin ilalagay dali na baka kung ito yung bar, baka sa nozzle may ilagay dali na sa trigger. Kahit yun man lang. Tama. Kay kining Tapos, mas maayo yun o kanang na ko'y igong proficiency ba? Okay. Tapos yung pangarap din natin na magkaroon tayo ng training center dito sa part ng Bohol. In fact, dito sa buong Central Visayas, sir, wala pa tayong training center. At least kung maka-establish tayo, sir, at mas madali na yung pagpaparami ng Coast Guard, sir. At ma-priority rin yung mga ating mga mamamayan dito sa Basig kayas kandihay, duha man na ilang fan source niya. At tulod yun. Actually, ang LGU niya naay kang mayor nga fan source nga national. Kasi nung pwede sila, no? Or hagna. For example, pwede sad ang hagna. Napunta na. Kasi yung may intention, sir, sa Ubay, sir. Okay. Ubay. Pero sa Ubay. katunayan, sir, magko-call kami this coming Monday, sir. Para ma-follow up namin, sir. Okay. Yes, sir. So, pasalamat po ta. Di ko ka-imagine mo higala nga for so long time ago, ang Coast Guard, makita mo sa Tagbilaran, di ara gyud di risky upsin. Karon makita nimo nakalatag daghan sila. And in fact, sa kasa dapitaw, say magbiyahe tas mga kalungsuran. At Coast Guard nga katambay ni mga pantalang gagmay bitaw. Luoy kaya kay gapainit niya kay uniform ni kay mag-uniform ni sila kanunay. Pero all the while makaingon ta ba nga servisyos gobyerno wa gyud bisan pag magkinaunsa dito sa taas nagay po yung mga trabahante nga nadiri sa ubos nga mahalag magkinaunsa diha mga balintong mo diha magkinaunsa mo basta kay kami nga gisulduan o gitahasan sa katawhan magpabilin sa mong trabaho. Okay. And with that, mga higala, pinagi na na itong tapusan na segment sa kapihan sa PIA rong si Manaha. Once again, atong ibalik o panawagan, no?
ang atong mga kaigsunan sa Philippine Coast Guard gatabang ra ni nato din sila atong kontra. So maniguro lang ni sila nga dunay sakto nga seguridad sa safety, dunay seguridad sa life and property ba. Mo na nga ang ilang trabaho kanunay gid nila nga buhaton. So pananglitan magbuhat ni sila silang trabaho. Hinaut nga sabton na to nga mo jud na ilang trabaho, so ato silang tugutan nga buhaton ang ilang trabaho dili na to mabagan tungod kay bawta nga ang trabaho sa Coast Guard ug pananglitan mo palpak sila ni kasara nga insidente mawa ang Bohol's mapa labi na gid sa mga turista, no? So ug handom mo nga musayon ang kinabuhi na to diri sa Bohol ato ni silang tabangan, and botoy panawagan ganina nga ug pananglitan na ay mga ga-operate pa o mga illegal, mas maayo o pwede naman i-text ninyo, gana naman yung mga Coast Guard numbers. I-text lang, di man kay sa pag-unsa, pero gusto na to nga maundang ang ilang operation tungod kay gusto ta nga walay mo palpak sa mga operation na to ani. Tungod kay mo lagi usa ka sayop nga trabaho, patay ang tanan na tong negosyo. So with that, mga higala, sangan sa Philippine Information Agency ni DJ Joe Torres, tanang mga Deputy Director General sa PIA, atong mga regional heads ang atong mga provincial offices. Once again, kini si Ray Anthony Chu, kauban ni LV Bongosyan, ni Jose Ray Notista, ni Rolly Uy. Magpasalamat ta sa atong mga higalas Coast Guard kay niya sila karon aron pagtanyag nato sa mga kabaguhan o mga katikaran sa Coast Guard. Nalipay ta sa ilang trabaho o gibawta nga dili ni sila muundang hantod nga masiguro nga ang Bohol pwede na mga bulanon pwede na matug ug mamata nga wa sila problemahon. So angayan sila nato nga tabangan. So with this, kini si Ray Anthony Chu magingon kaninyo daghang kay salamat sa inyong pagtubay. Kanunay natong suportahan natong mga higalas Coast Guard. Kay kibota nga guard lang ganay na sila, pero dako na sila kaayong natabang para sa industriya sa turismo sa Bohol. Maayong adlaw na itong tanan.